Usa ang pagbaha sa barangay Pook ang hatagan og atensyon sa dakbayan sa Salisay kaganang buntag nakigtigom sa Salisay City Mayor Sam Gulyas sa mga barangay captain aron tutukan ang mga dapit nga nahatagan og unang pagtagad. Si Chelo Valiena sa report. Sa Kainta Purok 3 sa Barangay Puok, gibanawan sa tubig ang 12 ka panimay sud na sa duha ka semana. Si Lito Manigo, 53 anyos og nagpuyo sa dapit sud na sa 32 ka tuig, mitumbok sa mga development sa dapit nga hinungdan sa way hubas-hubas nga pagbaha. Usa kini sa nasentro sa tigom nga gipatawag ni Mayor Sam Gulyas uban sa mga barangay kapitan sa Dakbayan. Aron maabagan ang dakbayan sa gastuhan sa drainage, nagtinguha ang mayor nga gamiton ang wa pamagahin nga local development fund sa kabarangayan sa pagsulbad sa suliran sa pagbaha. Sa ito yung mga priority ninyo, atong ipang-implement. Ang dili ma-implement within the year, atong i-realign to various drainage projects in the city. Giangko ni City Engineer Audi Bacasmas nga nausab ang contour kon ang landscape sa mga yuta sa dakbayan di nahimutang ang pag-ugmad sa mga dapit. Contour diha sa area. Kay naa naman tay contour area nya ang uban na nausab na ba tungod sa development bitaw nag-abono-abono. Ang City Engineering Office mo ay gisangunan sa mayor pag-andam sa Program of Works and Estimates alang sa drainage system. Hinuon ang mga developer na amo gasto sa pagtarong sa ilang drainage system samtang ang dakbayan mo ay mupalambo sa drainage nga magdugtong niini ngadto sa mga subdivision. Attention sa mga developer involved kay naaman sila ang nag-develop niya. Tributary, contributor man sila sa tubig nga moanha sa ato ang system. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bista.